Karon mga kabutol, magtari na sa tawag baw-baw, partida sa baw-baw. Para maka tutorial mga kabutol. Nakita ka muna na pag partida sa baw-baw. Di ara akong brad, maalang tari ini. Baw-baw na sad. Magtarit ag partida. Butahan na tog talo aron tilit. Oh. Oh. Oh, aton kono. Oh. Tilit. Oh. Pwede kaliso. Di maliso. Ano to gamitin sa babaw? Duha ka hapin. Oh, duha ka hapin. Babaw man. Ori pagkapin na. Pagkapin sa tapad baw-baw bro. Ang ori mga kabutol, baw-baw ug tapad. Igbaw ran baw-baw. Pero hoy, bagay makita ni. Alin. Alin practice. Mga kabutol. Oh. Baw-baw. Tapos ibali na ito daw. Bali na pod. Kabutol. Layo ka. Basta rin yan sa ito ini. Makita. Bobo. Bobo. Tungod sa tahod mo na gitawag nga babaw ang partida nga babaw. Oh. Babaw. No, mga lock pagkita mo to. Pag-lock. Tanawan ni sa mga kabutol ng lock mga kabutol para di mo liso. Kasagaran sa partida, mga liso ba ni ba? Side. Ito namin, side. Kita sila rin. Oh. Ito mga kabutol. Ang tumoy mga kaputol. Igo dito. Klaro na mga kabutol. Basta makasiyapol mga kabutol. Oh. Excited. Klaro to. Lock mga kaputol.
Unlock. Magkabutol ha. Left and right. Unlock ko. Oh. Oh. Left and right. Oh. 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 Yan mga kabuhi mga kabutol. Ato na gamiton mga kaputol, mga buwan sa Marso, mga Mayo, daghang pista rin barangay. Ini mga partida, klaro ni. Sigurado rin mga kaputol, basta naitari sa inyo. Sunod na. Terus kita Mga kaputol, diara nagtari oh. baw baw. Topong sa tahod. Oh. Oh. Klaro na mga kaputol. Gamitan rin sa mga kaputol. Klaro ng sabaw na, basta magamit ninyo. Ito na sa ita. Tara mga kaputol. Babaw. Maunang babaw mga kaputol. Thank you for watching mga kaputol. Palihog sa subscribe. Para sunod. Mo tapad sa tahod. Babaw, patong sa tahod. Patong na pod.